Ang balaang panihapon. Unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 17 hanggang 34. Aduna ko'y buot hisgutan kaninyo karon ug niining bahin na dili ko kamumadayig tungod kay ang inyong panagtigom wala nagdalag kaayuhan, kondili kadautan. Kay nakadungog ako nga kon magtigom kamo isip iglesia, nagkabahin-bahin kamo, ug medyo makatuo ako nga aduna kini pagkatinuod. Tingali kinahanglan nga mahitabo kana diha kaninyo aron masayran kon kinsa gayod kaninyo ang tinuod nga tumutuo. Sa inyong panagtigom, dili gayod ninyo tuyo ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, tungod kay wala kamo magdungan sa pagpangaon. Ang uban kaninyo busog ug hubog na kaayo samtang ang uban gigutom. Nganong dili man kamo mokaon una ug muinom didto sa inyong kaugalingong balay. Kay nian ang inyong gibuhat, gipakaulawan ninyo ang mga kabus, ug lakip ang iglesia sa Dios gitamay ninyo, unsa ba ang akong isulti kaninyo? Dayigon ko ba kamo nian ang inyong gibuhat? Dili gayod. Mao kini ang gitudlo kanako sa Ginoo, ug gitudlo ko usab kaninyo, nga ang Ginoong Hesus, niadtong gabi nga gibudhian siya, mikuha og pan, ug human niya pasalamati sa Dios, gipikas-pikas niya kini ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhaten ninyo kini sa paghandom kanako. Pagkahuman nila og kaon sa pan, gikuha niya ang kupa nga adunay ilimnon ug gipasalamatan usab niya kini, ug miingon, kini nga ilimnon mao ang bagong kasabutan nga paligunon pinaagi sa akong dugo. Buhaten ninyo kini sa paghandom kanako. Sa matag kaon ninyo niining pan ug inom niining ilimnon, gimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Busa si bisan kinsa nga mo kaon niining pan ug muinom niining ilimnon sa Ginoo sa pamaagi nga dili takos makasalabatok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Kinahanglan magsusi una ang matag o sa iyang kaugalingon sa dili pa siya mo kaon sa pan ug muinom sa ilimnon. Kay kon mo kaon siya ug muinom nga wala niya hunaho na apag-ayo ang kahulugan mahitungod sa lawas sa Ginoo, makahatag lang kinig silot sa iyang kaugalingon. Mao kana nga daghan kaninyo ang luyahon ug masakiton, ug ang uban gani nga matay. Apan kon susihon una nato ang atong kaugalingon kon ato bang nasabtan ang kahulugan mahitungod sa lawas sa Ginoo, dili kita silutan sa Dios. Kon kitang mga tumutuo gisilutan sa Ginoo, gitudluan niya kita aron dili kita malakip sa paghukom sa mga tawo dinhi sa kalibutan. Busa, mga igsuon, kon magtigom kamo sa pagsaulog sa panihapon sa Ginoo, paghinulatay kamo sa pagpangaon. Kon adunay gigutom, mokaon una siya didto sa iyang balay aron dili kamo silutan sa Ginoo tungod sa inyong gibuhat kon nagtigom na kamo. Ang mahitungod sa uban nga mga butang, hisgutan ko na lang sa akong pag-abot diha.